Sa unang pagbasa, si San Pablo may hisgot nga ang balaod nga kadtong sinulat giilisa na og bag-ong balaod nga wa gisuwat og papan or wa gisuwat og papel. Nya kining balaod nga sinulat nagdala og silot. Ang balaod nga wa gisuwat og papel nagdala og kaluwasan kinabuhi. So ang kuan ba ang pag-analyze ni San Pablo kung atong tan-awon atong pamalandungan makaingon gid ta nga giwagtang di ay ang balaod ni Moises pag-abot ni Hesus. Sakto di ay ang mga Hudiyo nga niingon iyang gisupak ang balaod ni Moises. Naghimo siya iyang kaugalingong balaod. Si Hesus sa atong ebanghelyo miingon sad siya wa sad kumuanhi aron wagtango ng balaod ni Moises ug sa mga propeta. Mianhi ko aron tagaan sila hustong kahulugan ug unsaon pagtuman nga makumpleto gyud pagkatuban hasta gani ang gamayng kudlit sa balaod. Kinsa maroy sakto ani, si Hesus o si San Pablo? Ha? Mura mag nagsumpaki kay si Jesus ingon siya di wa jud kumuanhi aron pagsupak niya si San Pablo ingon siya ang balaod ni Moises duna nay bag-ong kasabutan nga gihimo. Bag-o na. Ambot lang kisay saktuan din nila. Mangutan-ala niya ninyo mga matay na mo. Adto ala niya una si San Pablo. Niya una pa kamo adto ni Jesus. Ngano man ka San Pablo nga imo manggiingon nga giilisa nagbagong kasabutan niya si Jesus niingon man nga akong tubanon hastang gamay kay kudlit. Niya ning hulga pa gani si Jesus kinsa tong magsupak sa balaod bisag gamay lang kayong bahin sa balaod niya motudlo sa uban pagbuhat sa ingon maiwit gyud mo sa gingharias langit. Ambot na ba kay ranking ng gingharias langit niya adto na kas pinakaiwit. Murag di mo sa tingay tinuod ang kanang iwit sa gingharias langit ang akong pagsabot ana binasi sa teolohiya isalikway ka sa langit maadto ka sa impierno. Mao na siya basta magsupak-supak tas balaod pero kay giilisan mang balaod. Ang akong gamay nga solusyon ani si San Pablo wa maghisgot sa balaod nga katubang gihatag sa Ginoo ang 10 Commandments nga gisalikway ni Hesus kung dili kadtong gipatuman sa mga Parisiyo o mga Hudiyo nga silutan nila ang tao dinhi sa kalibutan. Kay ang balaod Gus Ginoo nga gisugo ngadto ni Moises aron pagluwas sa katawhan sa Israel. Katubang pinili nga katawhan ba? Kinahanglan na sila balaod nga sundon. Niya ang modagmal nila patyon sa Ginoo. Ngotong ilang mga kontra patyon gyud sa Ginoo adtong panahon ha patay gyud aron mo gawas nga kining nagtuman sa balaod maluwas. Mao na siya nakaron ang nahitabo ang mga Hudiyo mismo kusog naman kayong musilot sa ilang isig ka Hudiyo. Ingon ayaw kaon o sa to hugaw nga mananap. Inigkaon na nila di nakakasod og templo. Doon na sila balaod nga ayaw paghikap og makasasala. Kanang pag-shake hands lang ba? Bisa ka na tinging ana-ana. Basta mo kahit kag murag virus ba? Murag COVID na ang tan-aw nila sa mga makasasala nga makiguyo gani kag makasasala di nakaapil sa templo. Ana ba? Murabag nahimo na noon nga ang balaod nga gihatag sa Ginoo gigamit aron isilot sa magtotoo. Ana. Awa mo kasabot. Wa sa ko kasabot pa kayo. Unya karon pag-abot na ni Hesus dili na namoy himuon nang litan ingon ang Ginoo ayaw panapaw. You shall not commit
adultery. Ana, ang babae nga mapalgan, para sa mga Hudiyo ba, ang babae nga mapalgan nga nag-commit og adultery, supak man ni sa sugos Ginoo, patyon, batuon ang hangtod mamatay. Mo na ilang balaod. Pero si Jesus, pag-abot na niya, ingon siya, kanang balaura, maunay makapawagtang sa langit sa imong kinabuhi. Mauna, pag tinabangay mo, nga di mawagtang ang langit. Ngayon saon man, higugmaa ang makasasala, dumti ang sala. Kay kadto mang sala mo importante nga di nimo mabuhat. Imong batuon ini ang nakasala. Nya ikaw nga nagbato, ikaw ba nga nagbato, wa ka musupak sa giingon nga ayaw pagpatay. Oh. Nakuha na mo? Mauna siya. Sa imong pagsilot og dinhi sa kalibutan, mogamit as balaod sa Ginoo, nya silutan nato ato isig katao. Nakasa na punta. Di ba? Oh, ana. Wag yapon mo kasabot. Mauna nga si Jesus ni anhi aron tagaag hustong kahulugan nga ang balaod ang gihatag sa Ginoo aron pagluwas sa atong kalag. Unya kung na failure ka karon, dunay gasunod ana nga pasaylo, dunay forgiveness. Unya balik na sa kagsubay atong balaod sa Ginoo, nya ma-failure na pug ka, duna na say gasunod ana nga forgiveness kung gusto lang gyud ka nga magbag-o. Mo na way limit na ang forgiveness sa Ginoo aron makatuman tas balaod sa Ginoo. Unsa man nimo pagtuman og ipatay na ka? Di ba? Mao na kanang death penalty gidili na sa atong simbahan kay unsaon pa man nimo pagpatuman unya pagpabag-o sa tao kun imo nang patyon. Sa inyo sang pamilya pananglitan nangabit imong bana nya imo sang buwagan. Kinsa may namatay ana? Kinsa may namatay? Ang inyong kaminyoon namatay. Yahay naman tong inyong panaad nga sa kasakit o sa kalipay, sa kahamugaway o sa kapitos, sa panangusa, sa sakit o sa maayong panglawas, hangtod ang kamatayon, mubulag kanato, matuman pa na. Wa na, patay na. Ikaw niya pa din, wa man siya mutuman. Ay nakasa, lagi. Tabangi, aron makabalik. Makabalik ra mo na, mga 30 katuig, 40 katuig, mubalik gina siya. Aron adto gyud mo mga matay didto sa inyong kaminyoon. Nya dili ba success ba na? Dili na success? Huy tubag. Success oy. Kay wa man mabungkag inyong kaminyoon. Nagpabilin man. Siya lay nila kaulakaw ngadto kay natintal. Pero nakabalik yun. O niya, kung imong gibungkag inyong kaminyoon, wa na, unsa pa may iyang balikan. Sa dihang nakaamgo na sa iyang sayop, unsa pa may iyang balikan, nga wa naman diha. Wa naman kadiha. Sa kaluoy sa nako pader, mao na si Jesus, nagpakita siya, mas luoy ko, kay wa ko kasa, ako'y gilansang sa cross, aron doon na mo'y balikan. Aron doon na mo'y balikan, magpalansang ko sa cross. Mao na karon kita duna na tay paglaom nga ang balaod sa Ginoo matuman ra gid ni nato kay gitagaan man taog kahigayunan nga makabalik og malimpyo pagbalik. Og kinsa tong magtuman niini og magtudlo sa uban dako kuno didto sa langit. Kamong mga ginikanan nga ni aron dinhi inyong anak nga babay sigihag kulatas bana. Unsa inyong itudlo? Buwagan o pakamatyan? Sige. Kamo bang mga ginikanan nya buutan kay imong anak gatinarong ang iya pagyong bana mao pag imong suyop unya magsugal pa unya sipyat gamay kulata dayon. Unsa man? Pabuwagan o pakamatyan? Mo na ningon si Jesus ang magsupak niining balaura niya magtudlo sa uban pagtuman sa ingon mahimo jud kang iwit sa gingharias langit. Tudlo gyud nga day
ang kamatayon moabot gina nato may bana ka og saway bana. Swerte kay kang mamatay sa kamot sa imong bana. Ngano man matuman gid nimo sa hingpit ang inyong gisaad dito simbahan. So nya di man ni mao maamong saad ma, kami mang duha mo'y naas kasakit og sa kalipay sa dili na mao. Kami bitang papa nimo, mao man sana ang imo mang papa mo'y akong dakong kasakit sa kinabuhi. Yaon niya, hay na maros papa man siya, patay na. Pero wa mamatay nga nagbuwag mi, namatay siya nga nagkuyog mi. Pero sakit-sakit yun. Pero mao ra man gyapon day, mamatay ra man gyapon ta. Og makigbuwag ani imong bana, mamatay gyapon ka dito. Siya, mo serve man ko sa simbahan ma, mukuyog man kong father. Siya, kanas father ma, day mamatay gyapon na. Pero ang nindot nga mamatay kang nagtuman sa sugos Ginoo. Di ba? Ang sama day nindot niyo, kanang namatay kang gasupak sa sugos Ginoo, mamatay ka nga mitalikod sa imong saad sa Ginoo. Kanindot anang mamatay ka tungod kay nagtuman ka sa imong saad sa Ginoo, ug mao na ang balaod nga makaluwas. Dili ng balaod nga gipatuman sa mga Hudiyo nga gisaway ni San Pablo. Ingon din siya, midadag ang naong ni Moises nga nagdala sa balaod nga nagdala og silot. Mas mudanag ang balaod nga nagdala og kinabuhi. At tanawa karon no, hay may mas nindot nga kanang murag attractive kayo kadtong sa mga Hudiyo o ang kang Kristo nga gipangtudlo nga balaod? Ang kang Kristo. Sa mga Hudiyo, an eye for an eye, a tooth for a tooth. Nindot man paminahon, pero suwayo. Ikuha niya sa imong mata, kuwai sa siyang mata. Ikuha niya ngipon, kuwai sa ngipon. Di ba inigsimba na to, pulos tabuta o mga pangag. Kabati na tanahon. Pertingil arag yun. Niya hasta pari, buta. Kay gilugitan sa smadre. Inikatawas pari, pangag. Kay gikuhaan sa ngipon. Ngilad kitag naong. Yaon sa may kang Kristo. Sa dili na mao ha. An eye for an eye, a tooth for a tooth. Unsa may mao, unsa may sakto. Love your enemies. Kung sagpaon imong pikas sa aping, ipasagpa lang sang pikas. O di inigsimba diri, ang katunga lagom og naong, ang katunga tarong pagnaong. No, at least ba, mahibaw kag hain tong gisagpa, hain ang nanagpa. Di ba? At least na nahibilin. Wa man gyapon mo kasabot tingali. Maghimo taglay example. Kana ingos Kristo nga pagpakamatay para sa imong gihigugma. Ana. Unsa may mahitabo ana? Kung ang imong bana nangabit, nya magpakamatay ka para anang imong bana. Unsa may mahitabo? Di nimo mapatay imong bana. Di sa nimo mapatay iyang kabit. Nya maikong basta tong mapatay nimo, di buhi mong tulo. Huwag mo kakuha. Pero imo silang patyon, musukol man to. Di, posible mapatay nimo imong bana, nasuko ang kabit, gipatay sad ka. Unya ang kabit sad, nasukan sad sa imong igsog, gipatay sad, patay mong tulo. Nindog ta.